Ikaduha nga problema ang ihatag niya sa imuha is bag-uhon ka niya ba? Bag-uhon niya ang imuhang pagkatao. Yes, kana nga problema mao na makapabag-o sa imuhang pagkatao, ang imong character bag-uhon sa Ginoo. So magpadala siya og mga problema kay para kana nga problema naa kay makat-unan ana nga problema. Kung wala kay pasensya, ang imong patience magkaroon na ka og mahaba nga pasensya kay tungod gitrain ka sa Ginoo ba, gitrain ka niya sa mga pagsulay, mao na siya training nimo, mga pagsulay sa kinabuhi ba, problema sa kinabuhi, gina-train ka ni God ana para mabag-o ang imuhang pagkatao, ang imong character, para naa na kay pasensya. Nga gusto ni God ba mabag-o ka, dili man gud pwede nga dili ka mabag-o, kailangan mabag-o gyud ka. So ang Ginoo mo allow gyud na siya mga problema sa imong kinabuhi para mautoy makapabag-o sa imuhang pagkatao. Naapoy problema nga mao na siya ang maging humble